Kanya to kabaw kanding baka nga kung sakyan mga bayot. Karon mga bayot nakasakay na pug ko diri sa sakyanan sa ako ang bayaw. Gumikan kay hagbay ra ning reklamo ning ako ang ugangan mga bayot nga palitan lagi ko niya atong nagisayab-sayab nga mga sanina mga bayot bakay igang na gyud diri mga bayot igang panilataw ni akong kadagwayan mga bayot mo samot gyud mga bayot sa akong gipangsuot-suot mga bayot kay samir-samir na lagi diri. Gikan sa among panimalay mga bayot og dili traffic mga bayot 5 minutos maabot na diri mga bayot nya pasakyon man may mga bayot mo sakay. Dinhi ko impunteriya ni mga duster mga bayot kaniadto mga bayot sa among kabukiran mga bayot way duster mahitabo nga masuoto na mga bayot magduster na ako ang mga pagumangkon kaniadto mga bayot ong tulion na bakay mga saninang dagko mo ila ang pangsuoton. Sila diri mga bayot ako mga kagupa mga bayot lahi ng pangkatulog lahi ng panglakaw lahi pa ng pangbalay mga bayot kami kaniadto mga bayot ug unsay panglakaw mga bayot mora na pangkatulog mga bayot ug mora na pangbalay. Diri ra man pugok kay baluan ang mga bayot kay kaniadto sa mga bayot maski pag uniforme mga bayot basta kapoy nakaayo mga bayot nga mag-ilis mga bayot amo manggani na pagkatulog ako ra siguro mga bayot ako ikatulog oy tanang mga tapak-tapak dira sa kalawasan diri ni mo matagbuan mga bayot no mga barato-barato ra ni diri mga bayot kay kani mga pradaka mga bayot min in China ni tanan na may mga branded dito dool sa among panimalay mga bayot kay city man to sentro to amo ang gipuy-an mga bayot unya kay mahal man gud pug kay mga bayot unya makaingon ko sa akong kagalingon murag dili deserve sa inyong silingan mga bayot magsusot og mahal mga bayot kay baratuhon ra kay nawong ba. Nagsuri-suroy naman po may gahapon sa kuwang kapika sa ilong mga bayot. Unya palitan ko niya duster mga bayot. Hiningon ko sa akong kaugalingon nga og dito pa na sa laing shop murag tulo na ka duster ang ko mapalit. Feel na ko mga bayot mora man gihapong style lang mga bayot. No kay sa panamalay man ko suoton mga bayot. Imang ko na isuroy-suroy mga bayot. Dili ta muswag ta diri aning mga duol-duol sa mga barato-barato ra ba. Og na pa lang gyud si kanhan diri nga mga sanina mga bayot okay din ha sa atua mga bayot. Himpalit na yung silingan. Oy galing ka wala ko kakita din mga bayot. Ug wa ko katagbo din mga bayot. Mga sanina nga okay. Pauli na yung silingan mga bayot. No kami rang duha sa kuugangan mga bayot. Gibili na ko sa Karina mga bayot kay natulog pa man. Minapit-hapit mi aning palitanan og pan mga bayot og lavas silang lingwahe mga bayot og moya mo ang isudan na sudan murag gud pot sa tuwa mga bayot og muuli tagi ka lungsod mga bayot og gikan sa kadaplinan mga bayot mo palit og bugas. Diri mga bayot mo palit mi og lavas mga bayot og pan mga bayot mo ni among kalaunon mga bayot dining wadto na misa mo ang panimalay mo ni ibutang sa lamisa. Dagko kay pan nga mo ang napalit. Mura gid pud ay nakanindot dinhi mga bayot no. Dili mahalinan ang diri kilid-kilid mga bayot og mga ice water mga bayot kay libre ang ilang ilimnon nga tubig dinhi sa kadaplinan. Flawless kay lang tawo na nga atong kanuko dinhi mga bayot pero mamugasay ni kanento. Paspas kay nakalakaw yung silingan mga bayot ang ako ugangan sa luyo mga bayot kanuna nagbagutbot. Kay paspas kuno kay ko naglakaw mga bayot kani laging anad puta kayo mga bayot og kabukiran mo tangas mga bayot kabuyon man puni ako ang tiil mga bayot kay tagsang sipa mga bayot aw dali ra kay maabot lagi. Akong pinalit mga bayot gisulod-sulod ako aning bag mga bayot no kay aron way bit-biton mga bayot nya dali ra man pug kaayo may dito mga bayot kay akong ugangan wa man pud namili mga bayot ako ra lagi ang ipalitan. Pag-abot diri sa panimalay mga bayot aw planchahon tani mga bayot bahalag din atulid na ato ang nawong din ha basta tulid na atong gisuot. Wa na nako labi-labi mga bayot kay di man pud hugaw mga bayot nya dinhi okay nga ako ang gipalit dito mga bayot nakabitay man ni. Moro man gihapon style lang mga bayot mahugaw man po nigsuoton nako. Bita-bita mga bayot ang silingan mga bayot di man materialistic mga bayot og bahin og suoton mga bayot. Okay ra gid kayo nako mga bayot nga kanunay kung magpajama o kanang ako atar mga bayot murag mananggian ba. Ako sa akong kagalingon mga bayot ako naguol mga bayot ug unsa na akong gisuot-suot mga bayot. Ako magagupa mga bayot nagguol. Dahagbay ra yung gignan sa ako ang kapika sa ilong nga mo palit mga bayot kay ingon man mo pugog mga bayot og ugma hantod nga wa gyud ko kapalit. Unya akong ugangan mga bayot gareklamo na gid sa kanunay mga bayot nya. Hasulan ko mga bayot kana na adlaw na kung madunggan ba mga bayot nga init kayo mo kung gisuot kuno nya kanang dili kuno freeze ko nga akong gisuot mga bayot nya init kuno kayo magluto-luto. Tinuod gid pud mga bayot init ko kayo ang kalayo diri mga bayot bisag dili na agipon ang ako ang giduso-duso diri mga bayot init kayo mga bayot kisamer-samer karon diri. Unya di man gud po kay ko hilig anang magsayab-sayab mga bayot kay hungaw kayo paminawon sa akong kalawasan mga bayot ug musuot ba. Di man pud ingon mga bayot nga ignorante na gid kayo yung silingan mga bayot kay nakasuot-suot man pud ko ni atong duster mga bayot kay nang pagpanganak na ko ni Karina mga bayot gadaster man ko. Ako ipakita ninyo mga bayot mo ni akong napilian dito mga bayot o lantawan ninyo. Hastang tikod mga bayot dili mapanuutan. Unang sukod nako atong usa mga bayot katong sa kababaye mga bayot nga nakakita ingon siya og mas nindot kuno ni para nako mga bayot mura pud sila mga bayot og judgmental mga bayot na siguro mga bayot lagom-lagom man pud inyong silingan mga bayot murag mahayag-hayag ko lang tawon aning itom-itom mga bayot. Do ka klase akong gipalit mga bayot katong gasayab-sayab mga bayot og naipapukot-pukot pod sa katiilan mga bayot no. Human mga bayot og sukod-sukod mga bayot suot atong mga bawangwang kay mga sanina mga bayot dire mo uswag na kuani nga kulutuonon mga bayot gumikan kay sigon pa sa kuha mga kagupa mo uli na kuno siya. Mo nang gados-dos na puko dinhi mga bayot kani karning baka ni mga bayot magama na pukog steak kuno hay mga bayot kinis la mga bayot mas kapag buntag uto hapon nila ng steak mga bayot mga karni mga bayot dinas la sumhan. Usa gini sa rason mga bayot kinong kanunay kung magama og karning kalanon mga bayot gumikan kay ganahan ang akong mga gagupa na mga bayot nya kanunay magunas lang mag-inom-inom mga bayot atong ilimnon ba mga bayot nga halang pa sa suka mga bayot nga naisili mga bayot ingon gitawog alcohol lang imo ang gilabok. Mo nang dinili na sila mahubog lang taon mga bayot murag tipsy ra mga bayot kay daghan maguna ang ilang kalanon mga bayot kumpara sa ilimnon.
Aron malami-lami ni mga bayot, nagkuha ko dito butter mga bayot, no, dugay po kay ning video mga bayot, na mangguna ko ni gitarong-tarong, gi-edit mga bayot kay kapuya na kay yung silingan mga bayot. Ug unsay gibutang da sa video mga bayot, mura nagdi-diretso na lang nako na din og insert mga bayot, wala edit-edit. Kay mura magyapog pasadaan ako na akong video mga bayot, nya way manglantaw mga bayot, kapuya nako mga bayot, ay ug unsay inyo ang nangakita din mo na dira ako ra nang diretso din haw nagsugba-sugba na pugod din mga bayot ug atsal-atsal mga bayot, no, kay palit man pud mi dito sa basar mga bayot, kay nangagi man mi dito. Dali ra kayo gi patoy-tuyok sa yung silingan mga bayot, kay init-init gitawan ni diri mga bayot, lami gid unta kay ni mga bayot tunuan ni siya, no. O isagol-sagol ni sa lawoy ba mga bayot niya, o maglawoy-lawoy ko mga bayot, di man panas lang mohigop og sabaw gud. Bita-bita mga bayot, ang ila ang coconut oil diri mga bayot, gamiton ra na nila mga bayot og magmasahe-masahe mga bayot, murag tambal-tambal nila diri mga bayot ba. Unya, ug akong timbang-timbangon mga bayot, mas mahal-mahal na ilang coconut oil diri mga bayot, kay gamiton lagi na nila magmasahe-masahe mga bayot, di man nila gamiton og magluto-luto. Ampot lang kapon mga bayot, kay wa pa man pug ko katagbo din sa ilang kusina mga bayot og nay coconut oil mga bayot. Ang akong matagbuan karon ay mga bayot, sunflower oil, corn oil mga bayot, og kaning butter og dili ka ng margarin. Sumaw na ni mga bayot, no, maggama na pug kog kalanon diri mga bayot, sudan sa kung mga kagupa mga bayot, bahalag kada adlaw na sila mukaon-kaon na ning karniha mga bayot, dahil na sila mapulan. Sa mong kabukiran kaniadto mga bayot, makakaon man pud mi karning baka mga bayot, sa motang na mabakilkil nga baka sa among silingan mga bayot, makaambit-ambit man pud mi. Basta wa may kwarta mga bayot, makakaon mi mga bayot, ay amo lang na siyang gunahan mga bayot, og dili pugsan og dili abunuhan ng tag-iya mga bayot, anang nagpaambit anang karne mga bayot. Aw mo na gikaingon mga bayot, pagtulo-tulo amo ang singot mga bayot, kay magahiko pang punig sabaw. Pero inaning klasigiha mga bayot nga butangan-butangan nimo butter mga bayot, nimo nang bali-balihon mga bayot, butangan pa nimo nag unsa nang gipang butang-butangan nang kay babawan mga bayot, mga susuning nga wala dito di ka kasabot sa lasa mga bayot, pero lami-lami siya dira ra nako ni tagbuan. Kay ganito mga bayot, og dili amura nang sabuan mga bayot, amo gyud pud nang sugbaon. Pero mas lami-lami gyud tong sabaw-sabaw mga bayot, kay kami man tanan makahigop mga bayot, unya maabtan pag buntag ug hapon o pamahaw pag gani pagkaugma mga bayot, pwede pag gani gipanihapon. Gidagandagan ako butter mga bayot, no, kay wa punis lang nang nagdaginot diri mga butter mga bayot, basta pag para nako mga bayot, mas mahal-mahal ang butter diri mga bayot, no, ug dira pud sa Pilipinas mga bayot, mahal-mahal man pud ang butter mga bayot. Ang ila ang mga barato-barato ra gyud diri mga bayot, mga mayonnaise or margarin mga bayot, barato-barato ra na diri mga bayot. Sa ako ang paglantaw lang mga bayot, haka ako man pong i-convert man gud pud sa mo ang kwarta o sa to ang kwarta dira sa Pilipinas, ba man makaingon kog mahal-mahal gyud. Kani paglutuan ni karniha karon mga bayot, i-full cook na ko ni mga bayot, akong gipang duslak din ha mga bayot, kay di mahiloon mga bayot, kay dagko man pud kain mga bukog. Pwede man gud punta na kuhaan og bukog dra mga bayot, og kuhaan man gud po na ako bukog mga bayot, kanang unod mga bayot magluko, dili mo straight ba og magluto-luto na. Apil pa nagtimbang mga bayot, di apil ako naglutuon ra, kay basin po dahil ko ang mga kagupa mga bayot, bukog ko ba na. I-full cook ni siyang silingan mga bayot, no, kay nakaluto naman po ko atong medium mga bayot, o katong mga semi-medium po mga bayot nga pagluto-luto ani mga bayot, nakaluto na yung silingan. Ang kinamahalan nga karne din mga bayot, no, kanig yung karning baka mga bayot, ang karning kardero po mga bayot, mahal-mahal po, pero dili na kadadlaw sila mukaon og karning karnero mga bayot. Ang ila murag season ra ba mga bayot, og naay kamatyonon mga bayot nga wa na tigok, og naapoy na disgrasya mga bayot nga wa na tigok, og kana pong na kasi mong kinabuhi mga bayot, magluto-luto na sila og mga karning karnero mga bayot. Pero naman po yung ubang pamilya mga bayot nga, og katong kwarta-kwartahan gid mga bayot, mas pagkadadlaw nimo na kanon ng karning karnero glutoon nimo, no. Lantawaran gud po ni mga bayot, mga utanon namo kaniadto mga bayot, gisugba-sugban ako diri mga bayot, kani mga atsal-atsal kaniadto mga bayot, maka kaon lang mi ani mga bayot, og naay mga kasikas among kinabuhi sa kabukiran ba mga bayot. Pero inaani mga normal nga kinabuhi mga bayot, o kaning inaning mga normal nga adlaw mga bayot, kada adlaw namo ni kanon karon diri sa planeta kung natungtungan kay samir-samir man. Inaning kulura sa atsal mga bayot, ug imo ni gyud ning kilawon mga bayot, juicy jud kay ni, magtubig ni siya mga bayot, unya tamis-tamis pud. Ako lang puday nang gibutangan dira sa kilid-kilid mga bayot, ug katong halang-halang nga atsal mga bayot nga tambal-tambal sa mga almo-almo mga bayot, kay ganahan punas na mukaon og kadadlaw nila ni kanon mga bayot, kay mura po ni sila mga bayot og ganang pagana sa ilang kaon ning halang-halang nga kalanon ba. Ang talong sa mo kaniadto mga bayot, amo ra ginang lapuan mga bayot, og dili amo na isagol sa utan-utan atong mga balatong ba mga bayot, himuon na dayo ka it's kabitsi mga bayot butangan o kalabasa. Paawayan lang imo nagtuyog idibol mo tangan kasi nog bitsin mga bayot, sudan na namo kaniadto. Unya laploan man gani mga bayot, ang among ipaaway na kaniadto, og dili una sa ginamos mga bayot, suka ar gyud tawon sa tuba. Butangan dayo kasi nog bitsin mga bayot, amo na gikaingon mga bayot, og tuloy daday namong tinae, pero diri mga bayot dili magsilbi og ginana ang ako ang gamiton o nana akong buhaton nga sudan mga bayot, kay ako man puy magdabog kaon og kana mo ako ang buhaton nga kalanon. Kay nagbuhat bitaw ko diri mga bayot, og turtang talong mga bayot, kay kuwait raman po na sila mga bayot. Miningon na kuang kagupa mga bayot nga mura ra pod kuno og mushroom mga bayot nga gigisa-gisa mga bayot, no, pero wa gyud pud sila ganahay sa ako
ako ang pamati paglantaw na ako nila mga bayot wag sila ganahe atong kalanuna mga bayot murag ginrespetaran sila kuwit pero ginaning mga kalanuna mga bayot ginan nila balibaran maskin pagkadadlaw nila ning makita mga bayot o kadadlaw na ko ning gamon diri mga bayot mo na ilang ganahan diri naman po ko nakatagbo mga bayot nga ang karne mga bayot pwede da isudan sa pan mo nila ang isudan sa ilang pan mga bayot o i-partner nila sa labas mga bayot di lang po na ako kapilahan mga bayot lang tawar gud pa mga bayot sige ra ko yaw-yaw diri mga bayot pero abtag pipila kami ni auto sudan gyud ni kinahanglan gining balibalihon ning magama ani mga bayot no gumikan kay ang pika side mga bayot wala na pagod-pagod na mga bayot ang pika side mga bayot kadugo-dugo pa mga bayot lang tawar gud po ning iya ang duol sa iya ang bukog-bukog mga bayot o pa naluto mga bayot pero kiri na gyud kayo ni kay ako naman ni siyang haunon karong taod-taod mga bayot ako lang na siyang pa ayupan pa kung sa dinungag pa ba wa pa man pud abot ako makagupa mga bayot so okay pigud ako na itak ang dinhi kay aron pud init-init nang gibutang nako sa lamisa wala ko ipatatas nga ako ipakita ninyo karon mga bayot kay wa ko gagama mga bayot kay gahapon mga bayot gagama ko patatas mga bayot wa pud hot na mga bayot murag ipulan pud siguro sila mga bayot anang akong gigama mga bayot aw karon mga bayot aron dili mabaha wa ko gigama gipay na inanay na lang daday na ako ng kalayo din ha mga bayot no sa pika side mga bayot po ko magsugba-sugba sa ako ang talong mga bayot igo gyud pud mga bayot nga inig abot nila mga bayot makaon na gyud po ni o mainit-init pud tawon ng ilang katiyanan mga bayot bisag init na daan sa gawas dinarataman akong wara-wara kong adlaw mga bayot kay namala na ni akong bubunlan mga bayot ng istorya daghang salamat sa inyong paglantawan see you next video bye bye.